Naimbag nga orasyo amain papagayam. Isagot mi ka na kayo, ti may samanin nga istorya, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Gamsak pa'y napapagayam, kablaawan tayo mampay, tinaragsak pa nagdengdengag da dita, Chulipa Furniture Shop, da pagayam Jujo, Andong, Ruben, kantay busda ani Jerry Chulipa. Dita na'y ilay ti Alfonso Cavite. Kumusta kayo amin dita, papagayam? Kat agyamang kamay, ti kanayon na parang tartarabayaw, iti drama tayaw, nga anyalaki day. Anyalaki day! Apo, nagmayat na talaga ti ag Facebook, no kastoy nga ado ti aglalay, kan ag comment iti post. Ganyan ti kasta lang manang. Nagalas, nakaalas. Anya nagalas? Anya kumati na alas iti itsura? Hay, nakasikawil ka nakatugaw. Sakit, nakashorts iti nakakitkiting. Kan, sando? Makitkita kit lang arutin dito nagngisit na barukong mo dita. Dinakman kun kontraan si Kadan? Ikanakman iti oras ko iti bagig. Bay anak tapno agrelax sakmat. Kit no nakarelax ka kanayon. Dito lag sil-sil pong tararamitan. Ag selfie, ag post, ag katawa. Kasla kayo nagbalay ti daytang aramidan nyo. Ay nadan, daytoy laeng tiliw-liwak. Iso abay-bay anak ka din. Ay na, gapo iti kasi silpon nyo. Mabaybayan nyo, nagit anak yaw. Sa balimat ni manang mo Dan. Nalaeng agpurma. Kanya na lang agpurma. Ngano di na imbagbagay dagiti ibadbado na. Ha? Ay, Ay, masiguraan ang kardamang kitkita king kwa na. Asawa amang kit Tata Ignacio. anya? Ipaasawam kit din kanyak di kabsat na, akas na adako kwasit na. Sa nabali at akas lalaeng may. Ano saklangan tag may sa, ti asawaag ni Gerlay. Asawa am kitin tata. Barang tuminaw no at asawa na. Talaga kas jayon ti ugalin na radya kabsat mo. Kita amat Talon tiyanak na, awan may. Saan lata mo ta nagpanunaw? Ay, naku na mo Tata Ignacio. Mangibabay nga rin takabsat. Kita mo na ti babae rita. Napintasan niya. Ay na, puldo ay ha. Di ka mamati adagos ka dagiti makitkitam iti social media. Sigurado ka ay akas tatipod no nga itsura na dayta babae? Sigurado Rita. Napudaw. Napintas. May bagay ken kwa na dagiti aritos na. Among puldo, advance itanti technology. Ada ka dita a photo editor, beauty cam, camera 360 kan anyala dita. Ang mga no filter laang dayta. San man? Talaga nakayawan na kiti kinapintas dahil ti babae. Ag friend request man kit day. Adda kan kadaytan, adi kalapdan. Di na kadikontraan Rita. Ang mga no daytoyan ti kaparagpagkaw. Oho, apay nakasagana kaya ang mga asawa no bilang. Super ready Ado ti tarakan ko adingwan. Adanuang, baka, kalding. Adapay baboy kan manukaw. Ni, katno tarakan ni Uncle Dagita. Anya? Tarakan ko na Rita. Mas dawa kamin kan ka ta sa nasakti inayat mo. Nakasagana ko mati pangkalon ko kan ka. Ay, dadaol san ti ulong puldo. Agawid ka man langan tanay, di mo amot itang-tang abang. Ay na, mano nga oras yung manang ni Jeponte akasa manang. Dahil talang nagsil-silfit inaramid siya. Kasi dakurkurang yung mga arakop iti punti kayo. Di ka man kumontra, Dan. Kano nagadun tinag-like ka nag-comment iti picture ko. Kaya't naasawan, ado ti mga pressure iti kinapintas ko. Ay na, no sakti si kamanang,
Mabainak ang mga ibagay ti dayta. Anya? Kitaan nyo mo dayta bagiyo Naksat iti darang ti inay. Day takudil yaw. Ngam napudaw kayo iti pitso. Adaw nagiti pimples yaw. Ngam na iti ladawan yaw. Flawless taruba yaw. Ay na, mga ibabain. Lukluk ko nyo lang nagiti friends yun ti Facebook. Kumontra ka man ako na akon, Dan. Baybay anak ka de. Ay naman ang, no di yung papintas yung tiladawan nyo. Kasano numapukaw kayo? Mairupaan da kayo nga raw, dagiti mang birok ka na kayo. Sasawamot dita. Apay nga min ang mapukawak ngay. Ay, kayo kiti pa ka rin nagiti anak yung mana. Sana dito cellphone ti dumugan nyo dita. Ni, apayin manong. Kasla kayo agsansanuong dita. Mabwisit ak nga ron iti dati abiyag. Ni, apayin manong. Jay inad friend ko iti Facebook. Di na mo't i-accept ti friend request ko. Ay na, tila pagsusyudutan yumat manong. Plano nga ron nga ramay. Ang kasanaw, kat di na mo't i-accept ti friend request ko. Kasano ko mga armam, kat di mo matnamam mo iti personal? Katagam mo kamin to Buwisit ka iti kastoy. Inton kon, inlakok amin na tarakan ka. Anya? Idadda na ngayat kanyak. Awan na pulos ti tarakan ko apangkalon ka. Kat ita, no kaano nga adu ti saganak. Awan mo't mayat kanyak. May samot kami na di arita ta di nakayat. No sakti kinayat na, di saan laang di restaurant tinagkasaran may. O, kanya nga ita. Ay na manong, adon tinaibagam. Baybay amon ni Manang Rita. Gapo ta naragsak iti sidong ti asawa na. Kitaik man ti babae nga ibagbagam. Dati man na nagpintas. Napudaw, saan ka na Daytoy? Unay kan manong? Una yan ti kabsat ko aya. Makapailag ka talaga. Ne, apayin Irma. Ay na, jak mapagsusurot nga ro dagiti bagbagana. Makaas-asawa nga taa. Anya lakit din aya. Pagkunaamag. Kasano, nasakit unay tinakam na. Gaputa saan nga inaccept jay babae ang nakita na iti Facebook, iti friend request na. Amangan mo't no iti impakita na kanyak. Taplano na kanong arman. Iso siguro Jay chabi a babae, a puro filter, amin na post na. Iso. Na-inlove itiladawan day dya a babae. Inbagak lang aruda na sana basta-basta arman ti di na unay am-am mo. Ngabkaslawan mo't dengdenggan na. Iso ako nak, amagagaran siguro ang mga sawa. Anya lakit din aya. Ay na, nagaduman ti comments iti post ko. Agbasa akman. Ay, makapaayat, abas-basaan. Positibo amin. Nya? Pretty, lovely, ang ganda mo, idol. Ay na, makapaayat ti agpost na talaga, no kastoy. Ay naman maragragsakan ka launay. Kaputa adda ti mangibagbakin ka na pintas ka. Anya? Kasano nga tanong makita da kay ti personal? Kastaunay nga to ti panakaklata. Nung makita da anangisit ka gaya. Di nakman ininsultuan si Kadan. Kanodan ka chat ko. Mapimpintasan kano kanyak. Ay na manang. Kasi mo dito tao. Di na siguro amo a puro filter dagi picture mo. Kita mamanang.
Tamangan no agbutang iti tsuram no makita na ka iti personal. Anya? Ay na, Manong. May bulbulangan day tamakan dita platom. Unay mat ngaminan day tapa ng dumdumog mo dita cellphone mo. Apay, katitext mo ay ati Vice Presidente. Napapatagpay ngam ni Vice Presidente na ito kachat ko Anya? Kachat ko nga ron ni Girlie. Ang mga no agufline tumanan itong madamdama. No kasta, adan komunikasyon nyo iti dayjay a babae? Uwan Irma, ay kat na nagpintas sa talaga. Ado, nagiti insen na kanya kaladawan na. Basta jay kunakan ka, Manong. Di ka unay. Ang mga no agsangit-sangit kan tumanan, gapulang iti may sa babae. Saan man? Masiguradok anasingpet ni Girlie. Iti dahi di kinapintas na. Maramid na pa nga tati aglukaw. Ay, basta Manong. Di munto ko naan, adi ka insakit akabsat ko. Hey, nakitam ka na iti impos ni Manang Maudan. Saan? Inunfollow. Mauma ka mang kita ka nagitipos na. Anya, no kasta di mo makit-kita, nagitipos na. Saan nga road? Siya nga road ti mababaing ka nagiti ipupos na. Anyan to ti ko na nagiti makit kita. Saan may abinagaan? Anyan. Ay, no makitam la ko matipos na. Abay, anya ka di man ang tipos da. Kat no di ubot na mo tayo ti pakpakita na. Saan na kinargan iti kapsyon nga ahaset. Anya? Wain. Isumod lagaya makas di tinagbanagan na. As lamang ngamin manggargari ti lalaki ka nagitipos na. Ay, Diyak amo na niya tiba ka. Anya laki dinaya. Ng timayat nga ipusyo langan nagitilakok anatang makakwarta tapay. Nay, apay, anya man ang tibagbagam si ka, Dan? Di mo ka di amaw, asika ti sarasaritaan nagiti tao itan manang. Ay ka talaga akas ti sikat, ah. Kanya sikat. Sikat amang ibabay na. Anya? Amom ka diti kunada. Saan ang nakaskas daw no apay akasta tinagbambanagam. Gapo iti inaramid mo mutla nga mismo. Anya? Ay na, pilyan nyo mamad iti pupos sa manang. Kasalamatan ilakla ko yung deta kararway ti deta ngararamidan nyo. Awan ti makitak amade kadagiti ipopost ko. Gaputa dumat dagiti ag-like ka nag-comment. Da kayo laang ti ayan ti parikot. Anya lakit din. Nagitipos ni Girlie. Oh, ano tinag-comment? Talaga napintas tinobya kanya. No comment. Anya? Awisam nga rodan dito'y malay amanong. Tapno maam-am umimat, dayta nobyam. Ay kiwan na. Di ora pa'y agkasar kamin inton kanikadwa. Ay na, di ka man agdardarasudos manong. Agkasar nga ibagbagam, kat di mo pa'y naam-am mo jay tao. Basta, Irma, siyak ang bahala. Anya? Agpasentro ka no ni Manong ko inton bigat. Papananangay ka no? Mapan na ka no sa batan Genobia na. Di agnagan ti Girlie. Uwin Manang. Alaw na, barang makaasawa mo ni Poldo. Kunak nga rud kan kwa na, asaan amang namnama. Gaputa di na pa'y nakitkita day dya a babae. Barang isudan at agkatuluyan. Tapos mo saan manin alumdaang, tikabsat mo.
Ngayon nyo na kita babasita pa manang. Kat isuot ko ah. Anya? Apay, dakas man anti panangkitam kadagiti suot ko. Ay naman ang kababain day tan nga aramidan nyo. Ganun kaslapang ubing dita kawis yaw. Da ito iti uso itan, Dan. Di mo lang amin amukot. Ay na, amok ti uso itan manang. Ngamno di yung bagay, pang-as yung mutin ata di yun isusuot. Kasala kayo mauawanan iti tela. Anya? Ag isusuot kayo iti kakasta. Ganun kaslapato kayo magmag na. Ag kinni-kinni na taubot yaw. Sayon to ibaga nga asit. Ay na, agbain kayo mata. Diyan laki di na yamanang. Unay matanti kasta, Dan. Uray ka ano, talaga adadael ka iti aldaw ko. Ay na, pudno di bagbak manang. Isa pa nga asyo mo't tatagiti anak yung latanti into na rin yaw. Saan kat nga anyala dita? Irma, kita man ti pormak no mayat matlang. Mabalin, Manong. Ay, kasla saan ka mat akumbinsido? Mayaten, Manong. Gaputa mayat, dagiti suot mo. Dagiti lang suot ka. Anya lakit din ni Manong aya. Wanan, nataer ka, di ta suot mo. Ay, sigurado. Maayatan mo't kanyak ni girlie. No kasta, talagang agsabat kayo, Manong? Uy, katurayom. Yawid konton, tagbalin nga ipag mo. Oh, Dan, sarino ka na ti papanan ni Manang mo agarlay. Ay na, tsaka mua. Anya, kat no kasta unay ti make up na. Ay na, maasara kiti dadya lang na. Mapan na ka nung arod sabta, hindi tiksmit na. Ti kasurun ko, di na mo't imbagbaga di suot na. Mangipabain. Apay nga ta, akas dyan ni Manang Mau. Despirada nga ta, iti panang-panaw kenkwana, iti nakarelasyon na. Ay na, tsaka mo. Kunak ngaming nga asawaam. Barang sikat imang pabalbaliw ing kwa na. Anya, apay kasta kalakaya. Nalaka. Basta agtipong kay latan Oho, pilitam nga raw, no jak kayat. Ngalakit din aya. Ni, apa yan nakasta ti jarte na ki eyeball, Manong? Buisit kit di na dya babae. Ni, apa yan, Manong? Nagbasit mo't gayam a babae. Nakangis-ngisit. Napudpudawak pa yung adayaw. Anya? Piki mo't gayam ti kinapintas na. Kaslasaan nga iso dagiti aday ti ladawan na no kitabi ti personal. Kun jak kayat ti ugali na. Presko la una yung agsasao. Imbaga akong daytaken ka, Manong. Madlaw mat ngamin ka dagiti ipupost na. Puro filter dagiti rupa na. Di na kami ngamin denggan kat. Jakon kayat ti agayat pa'y. Partyan tayo kiti amin na iti tarakin ko. Tay gatanga kiti 2x2. Nagkapoy kan aya, Manong. Adu ti pakausaran dagita ataraken mo adingwan. Saan lang nga pangkalon? Ilako tayo kit din tapno agkakwarta ka. Anya lakit din aya. Nya nga manang. Ubaw mat gayam ti panagayat day ja apoldo. Damo lang nagkita mi. Ibaga nakit din adinak gayam ay ayatan. Manglok-loko may. Ay na, sigurado, naupay day jay ti kastaunay. Anya? Ay naman lang, be realistic ngamin Ipakitam ti pudno nga itsuram.
Tano talagang agayat ti may sa katao king ka. Ayatin na kalatang, oray nyo tilangam. Nga oray nangisit ka. Ne, apay, masapul ay abaliksem dagita. Manang, naupay kin ka. Nga puta saan ka nagbalin anapudno kin kwa na. Dakkel ka malim deta. Ha? Ay na manang, adal kin kataytan. Di yung amin unay timang filter katagitiladawal nyo. Kitain nyo man. Iso tira sound tinakasakitan nyo ita. Ay, anya lagi din na yan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.